nagpasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo tungod sa imong himayan. Himaya sa Diyos dito sa langit. Iyong Jesu bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw na lawak ng sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, nawata ang pangamu. Himaya sa Diyos dito sa kahit kalaman ang santos, ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang labing halang lungsod, Jesu Cristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Ama. Sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. Gamhanan o walay katapusang Diyos, di una ang among pagtuo, pagtaong o paghigugma. Himuang nga buhatong unta namong sa mahigugmaon mga kasing-kasing, ang tanan nga imong ipangayo kanamon. Upaambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamon. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinudlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagday. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang na hibilin. Dadon ko sila gikan sa mihanan o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta o mga bakol uban kanila, ang mga mabdus o gatong mga taliana. Mamalit sila nga usa kadakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga manghila, nga mag-ampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa haksay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimugdag kong mga buta kanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimugdag kong nila sa kasalian. Ang Ginoo naghimugdag kong mga buta sila diha sa kanasuran.
kung nalipay gayon kita. Ang Panginoon ang himog akong mabutang aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugod tungod sa mga sala. Sangli, uyang man siya sama kanato. Maluoy siya sa mga walay ibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang mag-alagad siya mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundi sa iyang kaugalingong mga sala usaw. Walay magpili sa iyang kaugalingong aron mahimong pangulong pari, kundi ang Dios mo'y magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo nga wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundi gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak. Naimo akong amahan karong adlaw.
pagsimba. Tapos ng isa. Okay. Thank you, Lord. Yes, na.